Kanang nangka, kung patay na, mapuslan pa bang bunga? Dili na, di naman mamunga, no? Unsa may resulta o unsa may buhaton, anak, kay patay naman, laya na. Bughaon na lang o isugnod. So karon, kanang pagtuo sa tao nga namatay na pod, unsaon po na, bughaon? Bughaon, dili. Ang atong giningsos nagsulti dire sa Juan Kapitulo 15 versikulo 5 ningon ang atong giningsos og sa 6 nga ang dili magpabilin kanako kay nakisgot siya nga siya mao ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Kinsa kadtong mga sanga nga dili mamunga ug dili magapabilin kaniya pagaputlon kini. Wa may kuplanan. Wa nay kapuslanan, no? Pagaputlon sama sa sanga nga malaya og isugba ngadto sa kalayo. Mo gyud ni di ay purpose sa kaning patay na, no? Isugba na lang gyud himo og sugnod. Kalaglagan gyud ang tabang. Mao ni akong gingon nga daghang mga tawo nga nangamatay ilang pagtuo tungod kay babagan ni Satanas ang ilahang una-una kay ang obligasyon ni Satanas dili niya paalagaron ang tao kay lagi panghangin or kanang sa ubang termino ni pangdamay ang iyahang obra kay nasayod si Satanas nga kining gibuhat sa Dios nga impierno para gyud ni Satanas unya nahibalos si Satanas unsang adlaw, unsang orasa, unsang tuiga laglagon na siya sa Ginoo kay wala na ni siya tsansa nga maluwas kay siya mo'y pinakalider sa mga anghel kunya gitugyanan siya sa Ginoo gusto man siyang mulabaw sa Ginoo so gilaglag siya ug nahimo siyang Satanas mo na nga ang iyang obligasyon na ni kung ang or ang Dios nagtinguha nga ang tanang tao luwason sa Dios si Satanas nagtinguha pod nga daghan siyang tao maagni aron do na siya kauban ngadto sa kalaglagan muna minahal kong maigsoon sa Ginoo sumala sa atong teksto karon ang atong giningsos sa diri pa siya sa kalibutan nagantos siya sa daghang mga butang dala na ni ang pagkaon kwarta nga atong gipalibgan karon may uban sige kung overtimes kong trabaho dali ara morot ani kwarta oy mura mag naipako mulupad ra dayon. Minahal ko maigsoon sa Ginoo ningon atong giningsos ang sugpon ani sa atong teksto kun dunay mosunod kanako kinahanglan magpasan siya sa iyang krus. So, kining krus nga gisgutan sa atong giningsos, mao ni ang mga kabugaton. Problema nato